Tanang public school sa Dakbayan sa Mandaue magsugod na sa limited face-to-face classes, sugod na karong Mayo 16. Si Chelo Valiana sa report. Gipahibaw ni Nympha Bongo, Mandaue City Schools Division Superintendent, nga nahataga na og safety seal ang tanang mga public elementary ug high school sa Department of Education. Subay niini gipaabot nga makasugod na sa limited face-to-face classes ang tanang public schools. Sa Dakbayan sa Mandaue, adunay 27 ka public elementary schools samtang 18 usab sa high school. Mo resume na tarong May 16 karong Monday. And then hopefully all schools na public schools sa Mandaue City mag-implement na gyud og face-to-face classes. Samtang na po ka private schools nga nahimutang sa Dakbayan sa Mandaue ang magsugod na sa ilang face-to-face classes. Sa Dakbayan, adunay 44 ka private schools. Apan ang uban wa pa makapahibaw sa division office kung makapahigayon na ba sa limited face-to-face classes. Andam na gyud sila kay natagaan naman sila og safety seal. We have started, actually we have already started last March 28, not all. Kanang by kuan man to sila by batch. Oban ni Philip Patricio ug Rod Prado, Chelo Valiana, Balitang Bistak.